Bit na harbe sa Bisono na. Okay, okay. Okay na. Ako na ko rin. Sabi. Kay katubo, kay daghan kaayo. Wapa ba kani nga magpandiri? Mura mag gagmay man. Wapa ka dili. Di man. Kanay magkaha. Tama lang. Kalibutan pandai jauh. Buwan ng bulan ya tuan ay. Nagamit kilo ba? Sa ubo. Ha? Subo ba niyo? Abot pa ka rin, abot na kahinog. Kay 5,000 kuta kadadlaw kwaon size. Mabot ni rig pulo kadlaw mo 50 man kapin, sobra pa ni 50,000 kilo siguro. Mabot pa ni mas 60, doon pa 60. Gan man ni. Watong mabaw na sa buyan ba. Oh, ya, paana na padulog. Bala mo online ang iya man sarili dia. Iya man sarili na dia. Online na iya paana to diri. Okay. After tatapit tumaya to ba. Ang unggoy mahinog-hinog na to abiran. Ang papel. Tunggoy? O pati sinawa eh. Wala pampaak. Oh, mahinog ni. Tapos katats ba. Kaya ni eh. Teka mo kung halos sa mga blotiro di ay. Sa dapit. Dari toro. Turo biyaan gitu nila kay lisod kay. Tingnan dia. Is mabaw. Grabe ba. Kaya pa mo rin sa 300 ka panday.
wala na nga buwak dong. Wala man yung liki. Di man mag-spray. Ano yung presyo, ano yung 50 kay 5